padago. Atong huna-hunahon kinsa gyud ang pilion. Kanang maayusan aron mo lambo pang Pinas. Tarong gyud ninyo aron masiguro. Presidente tabang imik in taon mga pobre. Among buto dili lang yun masayang. Presidente tabang imik in taon mga pobre. Among buto para sa kaayuhan kanatong mga katawhan. Ang indot na sugdan kinahanglan gyud mapunan. Kung kinsa man gani ang naa sa number 1, ipadayon ninyo ang inyong mga pangako. Tarong gyud ninyo aron masiguro. Presidente tabang imik in taon mga pobre. Among buto para sa kaayuhan kanatong mga katawhan. Ikaw Marcos, ikaw Isko, ikaw Lini, ikaw Mani, ikaw Lacson, ikaw Newdy. Pagtarong mo, pagselos mo, tarong gyud ninyo aron masiguro. Presidente tabang imik in taon mga pobre. Among buhay